Samaran ng usa ka pulis ug duha ka kauban nga sibilyan dihang gipang-ambush sa barangay Parang Basak, Lamitan City, Basilan, alas 3:30 ni adtong Biyernes sa hapon, Setyembre 22. Giingong miyembro sa CAFGO ang duha ka mga suspect. Giila sa Lamitan City Police Chief Colonel Arlan de Lompenes ang mga biktima nga sila Police Staff Sergeant Jun Jabal Arasal na destino sa Isabela City Police Station, Renet Tanasain ug Arastud Asisoy nga mga residente sa naisgutang barangay. Samtang ang mga suspect na ilhan nga sila Lipunan Dukol ug Lim Amaran nga mga residente sa Parang Basak. Subay sa report, kalit nga gipaarakan og mga bala sa mga suspect ang SUV ni Police Staff Sergeant Arasal nga iyang gimaniho sakay sila Tanasain ug Asisoy. May responde dayon sa lugar ang Lamitan City Police nga gipanguluhan ni Colonel Arlan de Lompenes. Ginatino pa ang motibo sa pagpang-ambush. Kahinamduman nga niadtong Setyembre 18, usa ka 54 anyos nga maestro nga taga Zamboanga City ang gipusil patay sa Barangay Simbangon, Lamitan City. Sa report sa PNP, giila ang biktima nga si June Ahalahan, Minyo ug taga Barangay Putik, Zamboanga City ug temporaryong nadistino sa Badja Elementary School sa Tipo-Tipo. Padayon pang giimbestigahan sa kapulisan ang duha ka kaso. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!